up mga siya? Welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog kay nami karon sa Cordoba Housing. Balik niyo spree. Tara. Para sa iyahang motor. So wala ni tay angay duwa yun. At na ta. And 3, 2, 1. Lang may pilot din. Lock. Ay, kabilya. Salat. Kabilya upat. Kanda rate. Bilang itu deh. Sila na tuloy na kuwan. Hah? Luha gitu. Agagian ra. Ipadagan. Hah?
Nasa sulit. Ano ba? Sakto na. Ang dito ko sa ontaro. Ano ba dito? Ano pala ito? Meron ka na. Tapi dito.
ba? Long. Ang ilaw. Yan, bukan ulit. Pili na sticker. Mga pila. No. Tim ka ng daot. Dini na pilo na no. Ha? Okay ra pilo sa. Puthaw ya ba sabot mo ba? Puthaw.
usap pa ko saya. So ako basahon ang kwan. Check well before using. Allow to 2 to 3 minutes for second coat. So lapas naman siya 2 3 minutes. So amo nang kaya nagbalik.